morning, Siargao! Maayong buntag po. Kaninyong tanan, magandang umaga, mga ka-Siargao. Ani nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga ngay natong masayran din hinasa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga probinsya o ang mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands, uban sa mga kasikbit nato na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Siargao TV News. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko sa Adlaon family from San Isidro, Badyo, Sinabakan, Misamis Occidental. Salamat. Ma'am Botaya Adlaon, Jaylene, salamat po. Good morning, magandang umaga og sa tanang mga taga Misamis Occidental. Good morning po. Good morning Kuya G, gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Good morning Mami Pimi og sa mga taga Aruba. Good morning kanimo din ha. Kaninyo din ha. O good evening. Good evening na bagan dito sa Aruba. Salamat po. Good morning, gikan na kang Rick. Salamat. Good morning. Good morning Kuya G, pa shoutout ko sa ako mga kalumunan sa Siargao. Gikan na kang Che Gabutero. Salamat Che og sa mga taga Cambasac. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Salamat po sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagkasayron karon ang kahimtang sa panahon, pinaagi na ni Ana Cloren sa DOST Pag-asa. Anticipate o natunaw na yung binabantayan nating LPA na dating bagyong si Auring. At ang umiiral ngayon na weather system sa ating bansa ay itong tail end ng frontal system na nakakaapekto sa misinlang bahagi ng Northern Luzon. Dala po nito yung maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog sa may Cagayan Valley region, pati na rin sa may Aurora. Kaya pinag-iingat pa rin natin yung ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Yung northeast monsoon umiiral pa rin po sa lalaming bahagi pa ng Northern Luzon na kung saan dala po nito yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong may hinang mga pag-ulan sa may Cordillera Administrative Region pati na rin sa may Ilocos Region. Dito sa Metro Manila at sa lalabing bahagi pa po ng ating bansa, asahan natin ang generally fair weather condition. Kung uulan man po, ito po ay mga panandaliang buhos na mga pag-ulan lamang, dulot po yan ng mga localized thunderstorm. Wala po tayo ngayong binabantayan na anumang sama ng panahon na posibleng makaapekto po sa ating bansa. Dumako na po tayo sa Visayas at Mindanao, ay wala pa rin po tayo dyan inaasahang malawakang mga pag-ulan, kaya magpapatuloy pa rin yung maaliwalas na panahon. At sa hapon or gabi, may posibilidad po ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, dulot po yan ng mga localized thunderstorm. Nagbibigay po tayo ng mga babala o mga thunderstorm advisory sa ating Facebook at Twitter account. Temperature range natin sa Iloilo ay mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Samantalang sa Cebu at sa Tacloban, posibleng umabot sa 31 degrees ang pinakamataas na temperatura. Sa Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius sinasa natin magiging agwat ng temperatura. Samantalang sa Cagayan de Oro, 31 degrees ang maximum temperature. Sa Davao naman, 25 hanggang 33 degrees Celsius ay nasa natin magiging agwat ng temperatura. Mao kana ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon mga ka-Siargao. Wala na'y gibantayan karon nga weather disturbance mga ka-Siargao, kay ang kanhing bagyong si Auring
nalusaw na mga kasyargaw, na dissipate na mga kasyargaw dito na sa paglabang niya sa Luzon, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Shout out kang Rick. Salamat, magandang umaga kanimo din ha. Thanks Kuya G, gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Good morning Mami, good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G, og sa tanang taga Siargao noon. Shout out sa Colite family og sa Luspe family, gikan na kan Sir Jim Solapas. Good morning kanimo din ha sir. Good morning Sir G, palihog ko greet ngadto na kang James Santisas og Prince JM Rivera, gikan ni Randy Archaga Santisas watching from Manila. Thank you Sir G, God bless us all. Gikan na kan Sir Randy, good morning kanimo din ha. Good morning Ate Eden Ider, salamat sa pagtutok dito na sa ating programa. Salamat po, magandang umaga sa inyo dyan, lalo na sa mga taga Taytay Rizal. Salamat po. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa akong Mama Etang Salgado sa Bitoon del Carmen o kan Mama Bebet Enoya, San Juan, Surigao City. Gikan na kang Sir Salgado Larry. Good morning sir, good morning. Good morning Siargao, good morning Sir G, good morning usab sa tanang mga nagtanaw sa ug namati sa Siargao TV. Salamat Ma'am Esther Cagas og sa tanang mga taga Mainit. Good morning po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Salamat po. Good morning Kuya G, okay na ba dyan sa Siargao? Shoutout sa taga Pilar sa Family Espihon, gikan na sa ilang lumon na si Yang from Binyan, Laguna. Gikan na ka Ma'am Regina Aldea. Yes po, okay na po ang Siargao kagahapon ra adlaw. Pagkasubang sa haring adlaw, padayon na ang maayong panahon mga ka-Siargao. Ayon na kabalaka kay okay na ang panahon din hina sa Siargao. Salamat po kang Ma'am Regina Salgado. Salamat po. Regina Espihon Aldea. Salamat po. Good morning. Salamat. Magandang umaga. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagaseron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita karon sa atong programa. LGU San Benito midunar og printer sa mga eskwelahan. Mismong si San Benito Municipal Mayor Gina Sumandominil ang midonar og mihatag sa mga HP nga printers ngadto na sa San Benito National High School, Maribohok Elementary School ug Nuevo Campo Elementary School nga tigduha ang nadawat nga printer. Maong ang mga nahisgot nga mga eskwelahan, grabe karon ang pagpasalamat ngadto na sa mayora sa padayon nga suporta niini usab mga ka-Siargao og paghigugma sa katawhan ilabi na sa mga tulungaan sa San Benito. Congratulations po sa mga eskwelahan nga nakadawat og printers. Grabe gayud ni kadako nga tabang kanila ilabi na sa pagprinta sa mga modules mga ka-Siargao dito na sa ilang nagkadaiyang tulunghaan. Good morning po, mako na ang latest updates nato sa kahimtang o sa latest updates sa munisipalidad sa San Benito. Good morning Kuya G, pabati ako sa ako mga friend. Happy birthday kang Edna Solyoso sa Katangnan, Cloud9. Salamat po. Good morning. Gikan na kang Ma'am Marife Antipasado. Happy birthday po kang Ma'am Edna Solyoso. Baka naman ka-Siargao. Salamat po. Good morning, bitaw. Salamat. Good morning Kuya G og sa kay Konsihal Mikeson Misiona. Good morning sa mga taga General Luna, Siargao. Gikan na kan Sir Kayong Andale. Sir Kayong, good morning kanimo din ha. Og sa tanan taga General Luna, salamat po. Good morning usab kan Junel Isaac Legaspi. Good morning kanimo din ha Junel. Happy viewing din ha. Salamat, magandang umaga. Samtang mga ka-Siargao sa laing bahin sa mga balita karon, biyahe sa sakayang pandagat ni balik na. Giwagtang o lifted na sugod pa kagahapong adlaw ang temporaryong suspensyon sa mga biyahe sa mga sakayang pandagat diri na sa atong probinsya Surigao del Norte. Kini nga desisyon base na sa latest severe weather bulletin number 23 nga gipagawas sa DOST Pag-asa nga naghisgot sa kaayo na sa panahon ug wala na bisan unsa nga hulga sa pagbiyahe. Apan nagipahinumduman gihapon ang tanang sakayang pandagat nga magpahigayon gihapon o ang mga precautionary measures alang na sa mga unpredictable nga weather disturbances ilabi na anaa sa dagat mga ka-Siargao o naglawig mismo sa kadagatan.
Good morning Kuya G, good morning Siargao, gikan na kang Yuel Nogalisa. Yuel, good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, pabati po sa Rubion family, gikan na kang Sir Corpus Jr. Salamat po, good morning, magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Early Childhood Care and Development Program nagpadayon gihapon din hina sa atong munisipalidad sa Dapa. Padayon ang pagpag-apod-apod sa mga panggamhanan sa munisipalidad sa Dapa sa 22 ka barangay niini sa mga multivitamins ug full cream milk o mga gamit para na sa mga child development center alang na sa mga daycare students. Dugang nga nahatagan sa maong programa karon mao ang Barangay Santa Fe, Barangay Union, Barangay Usmeña, Don Paulino, Barangay Benavista, Barangay Bagakay o barangay mga kabaranggayan usab sa Dapa. Sa pagpanguna mismo ni Sangguniang Bayan member Jerry Abejo, ang maong programa magpadayon sa pagpangapod-apod sa maong mga gamit, vitamins ug mga gatas ngadto na sa 22 ka barangay nga sakop ning atong munisipalidad sa Dapa. Hulat lamang kita mga ka-Siargao sa nabilin pa ng mga barangay nga wala pa nahatagan sa maong mga programa, mga ka-Siargao. Okay na, latest updates karon mga ka-Siargao din na sa atong munisipalidad sa Dapa. Good morning Kuya G, di na lagi ko ka-receive na notification na sugod na live. Unoy ka ako napindot he. Salamat Ma'am Marisa Miguelias Gonzales. Yes po. Usahay na nga na dili na ka ma-notify. Apan, kung pirmi mag-like, mag-comment, posible nga mobalik ra ang notifications kanimo, Ma'am Marisa. Salamat Ma'am Marisa sa suporta. Salamat po. Good morning. Og sa mga taga Malinaw, General Luna, salamat po kaninyong tanan. Salamat po. Basta mag-like, comment, ma-notify ra ka gihapon ana Ma'am Marisa. Salamat. Good morning po. Good morning Kuya G, kamusta ko sa tanang taga General Luna? Gikan na kang Ma'am Marife Antipasado, mga taga General Luna. Good morning og kumusta daw laong ni Ma'am Marife Antipasado. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Retooled Community Support Program gipahigayon sa San Francisco, Surigao del Norte. Nahimong resource speaker kagahapong adlaw, alauna sa hapon, si Police Major Tisel Molita, ang chief sa PICAD Surigao del Norte Police Provincial Office atol sa Retooled Community Program 2021 sa DILG capacitating barangay tanods towards safety community, reinforcing the roles of barangay tanod as first responders o ang paghatag katungod o katakos sa mga barangay tanod nga mamahimong kaabag sa kaluwasan sa komunidad. Kini nga programa gipahigayon dito na sa Women's Building sa San Francisco, Surigao del Norte. Kini nga aktibidad mga ka-Siargao usab gipanguluhan sa Department of Interior and Local Government Surigao del Norte nga gipanguluhan ni John Ray Mosquito, ang Provincial Director, og kini gipartisiparan sa mga selected barangay officials og tanods gikan na sa 11 ka barangay nga sakop sa San Francisco nga iladong na impluwensyahan sa mga CTG, mga ka-Siargao. Ako na ang latest updates mga ka-Siargao dito na sa San Francisco Municipalidad, mga ka-Siargao, din inasakop sa Surigao del Norte. Good morning Kuya G, Von Voyage sa akong brother Anthony Escauso. Ingat dyan palagi og sa Escauso og Salvalosa family. Ingat kayo dyan palagi, ikan na kan Sir Edgar Escauso. Salamat Sir Edgar, good morning kanimo din na. Happy viewing po sa Escauso family. Salamat po. Samtang mga ka-Siargao, Surigao del Norte Police Provincial Office o mga opisyal sa gobyerno, miapod-apod og bond papers. Kagahapong adlaw mga ka-Siargao, alas 2:30 sa hapon, ang personahe sa Surigao del Norte Police Provincial Office sa pagpangulo ni Police Major Elsa Montenegro, SMA Officer sa pakigpartner usab niini sa Surigao del Norte PPO Provincial Advisory Council nga gipanguluhan ni Vice Governor Jed Gokyangki, miapod-apod og 15 karim sa bond papers ngadto na sa Gasipan Elementary School sa Season, Surigao del Norte nga mismong nadawat ni Mr. Jonathan o Sir Jonathan Marqueto, ang head teacher 1 sa maong tulunghaan
Kini nga pagpanghatag og bond papers kabahin na sa project papel sa atong kapulisan. Ingon nga suporta sa mga kapulisan ngadto na sa Department of Education. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa shoutout ko sa taga Prince Fuel Station diyan sa Barangay Sayak, Burgos o dire sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kan sir, kang Ma'am J-Lo Pobe. Salamat Ma'am J-Lo. Good morning kanimo din ha. Happy viewing po. Salamat sa inyong pagsuporta din na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po. Magandang umaga. Kuya G, pakigreet lang ko sa ako sisi na si Mikay Arcilla o congratulations o sa ako mga kalumunan na mga Gonzales sa Tuburan. Stay safe Kuya J o ako family sa Dapa. Butuan, Pilaes, General Luna og Surigao. God bless. Gikan na kang Ma'am Shindel Arcilla Libay Gonzales. Salamat po. Good morning kaninyong tanan din na. Ilabi na kang sa imo Ma'am Shindel. Good morning, magandang umaga. Og sa tanang ilabi na kang Mikay Arcilla. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargao, Pangulong Duterte may bisita sa Surigao del Sur. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa probinsya Surigao del Sur kagahapon adlaw alang sa pag-abot ni Pangulong Rodrigo Duterte kagahapon sa Tandag City. Ingon nga may bisita sa maong syudad. Sumala pa ni Marjorie Pagaran, ang Chief of Staff ni Governor Alexander Ayek Pimentel sa Surigao del Sur, nga personal nga gisusi sa Pangulo ang mga apektadong nga o ang mga lugar nga apektado kaayo sa pagkuso-kuso sa bagyong Auring, labi na sa mga lungsod ug mga syudad nga grabeng nabahaan sama sa Marihatag, San Miguel ug Tandag City kundiin lapas sa tawo ang level sa tubig baha. Una nang nangabot ang mga cabinet members sa Pangulo nga may mag-briefing o nag-briefing kalabot na sa mga damyos nga gibilin sa bagyo o ang immediate response nga gihimo sa mga hingtungdan ahensya sa gobyerno alang na sa mga biktima sa baha mga kasyargao. Uban ni Pangulong Duterte sa gisakyan ni ini nga private plane si Senador Christopher Bongo mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, mismong sa Surigao City Airport, milanding ang gisakyang private plane sa Pangulo o dito sa bisakay sa usa ka chopper aron na pag-adto o muadto mismo sa Tandag City mga kasyargao. Nahitabo ang ilang meeting dito na sa Villa Maria Luisa Hotel sa Tandag City. Mga kasyargao, para na sa pakigsayod sa mga kahimtang sa katawhang taga Surigao del Sur o ang pagamay lamang na pagpang-apot-apod sa mga gikaingon pa nga tabang ngadto na sa nagkadaiyang munisipalidad, nagkadaiyang barangay nga naapektaran sa pagbaha human ang paghuguros ni bagyong Auring niadtong weekend mga kasyargao. Good morning Kuya G, mugreet ko maradyo na buntag sa ako kaibanan diri sa house kan barangay secretary sa barangay Maasin kan Kalini ko tayong Espanyola. Happy viewing gikan na kang Ma'am Winda Guartel Espanyola. Sir Kalini ko tayong Espanyola. Good morning kanimo din na. Salamat sa pagtanaw din na sa atong programa. Salamat po nga barangay secretary sa barangay Maasin. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat mga kasyargao. Ilabi na sa inyong suporta. Salamat Ma'am Winda Guartel Espanyola. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita karon, bagyong Auring upat ang nawala og duha ang samdan sa Surigao del Sur. Nagpadayon karon ang search, rescue o retrieval operations alang na sa upat ka tawo nga nawala o na-missing sa lalawigan sa Surigao del Sur atol sa pagkuso-kuso sa bagyong Auring niadtong weekend. Gila sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRMO Surigao del Sur ang usa sa mga missing nga si Florencio Rivas Blanco,
56 years old, residente sa barangay Pong-on, lungsod sa San Agustin, o gipakisayran pa ang hinungdan sa iyang pagkawala. Samtang ang laing tulo nga nailang nga sila Benji Alizaka, 39 years old, Danilo Nerona, 32 years old, og Roniliano, 41 years old, nga pulos mga taga General Santos City, kinsa sakay sa bangka dihang mitiklaob kini og naunlod sa kadagatan sa Bislig City. Gawa sa missing, duna usay duha ka naangol o nasamdan nga nailang sila Charlito Polka, 42 anyos, kinsa nasamad gikan sa naanod nga sin mga kasyargaw dito sa lungsod sa San Miguel, og si Mary Jane Tambalong, 37 years old, kinsa naigo sa Kilat mga kasyargaw. Karon padayon gyapon ang maong retrieval operations o natambalan na mga kasyargaw ang mga nasamdan o mga naangol sa maong paghaguros ni Bagyong Auring sa Surigao del Sur. Good morning Kuya G, ug sa akong mga lumon na si Alan Suson Andales, Dodong Liza Andales Espinol. Salamat Sir Kayong, good morning kanimo dina. Maradyo na buntag Kuya G ug maradyo na buntag sab diha na Kanjunel, antipasado na jaon sa San Ramon General Luna. Salamat gikan na kang Sir John Nea antipasado. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of February 22, 2021, we have 14 new confirmed positive COVID-19 cases. 4 area of distribution, 4 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Las Nieves 2, and 1 case each from municipalities of Nasipit and Santiago. 2 cases from Poblacion 12 Cabadbaran City, 1 case from Poblacion Bayugan City, 4 cases from Butuan City, from Barangays Limaha 2, and 1 case each from Barangay Baubawan and Paon. 3 cases from Agusan del Sur, with 1 case each from municipalities of Prosperidad, Rosario, and San Francisco. For classification of cases, we have recorded 11 local transmission cases, 2 cases with no travel history to an area with local transmission, 1 case with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 8 cases are asymptomatic, 3 cases of mild, 1 moderate, and 2 severe. For status of management, 12 cases are still on isolation. As of February 22, 2021, we have recorded 2 COVID-19 related deaths. Our first case is a 69-year-old male from Bayugan City with no known comorbidity. Onset of shortness of breath on February 17, 2021. Rushed to the hospital on February 20, 2021, but was already declared dead on arrival. Our second case is a 47-year-old male from Prosperidad, Agusan del Sur. Hypertensive. Onset of shortness of breath on February 19, 2021. Referred to the health facility, but died on February 21, 2021. As of February 22, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,340 confirmed cases. 643 are still on isolation, 6,404 recovered, and 293 deaths. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na sa COVID-19. Practice social distancing og sundon ang mga minimum health standards nga gipatungan sa atong gobyerno. Salamat po, good morning. Samtang mga kasyargaw, ang laing bahin sa mga balita karon, COVID-19 vaccination program bill. Pirma na lang ang kulang mga kasyargaw. Pirma na lang ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kulang para mamahimo ng balaod ang balaod nun nga COVID-19 vaccination program. Kinihuman nga giaprobahan na sa Kongreso ang maong balaod nun kundiin gi-adapt niini ang bersyon sa Senado nga gilayon nga papaspason ang pagpalit sa mga bakuna nga dili na kinahanglan pa nga moagi sa bidding. Kilang kuban usab sa maong balaod nun ang 500 million pesos nga indemnity fund o ang kompensasyon sa mga magpabakuna nga makaamgo sa adverse effects niini. Kalabot niini, mahatagan usab og gahom ang mga lokal nga panggamhanan nga mopalit og bakuna
sa ilalom sa pagdumala sa Department of Health o National Task Force Against COVID-19. Pinagi na sa multi-party agreement, mga kasyargaw. Mahinumdumang nagkaproblema ang pipila ka LGU sa pagpalit sa COVID-19 tungkol na sa ilalom sa Government Procurement Reform Act nga 15% lamang ang tugutan nga advance payment sa kinatibuk-ang kantidad sa project o bisan unsa nga government finance project nga ang gipangayo, mga kasyargaw, usab sa AstraZeneca karon anaa sa 20% nga down payment alang na sa pagpalit, mga kasyargaw, sa bakuna. Maong dali kini karon sa Kongreso, mga kasyargaw, o karon pirma na lamang ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kinahanglan para na mamahimo ng balaod aron na makapalit og mga bakuna, mga kasyargaw, nga dili na moagi pa sa bidding. Mauman usahay ang makadugay sa mga procurements, pagpalit o mga proyekto sa gobyerno, mga kasyargaw, kanang bidding. Siyempre, ang gobyerno sumala pa sa BAC, mga kasyargaw, o Bid Awards Committee, nga ang bidding gayod dugay na proseso, kaya doon na pa yung mga requirements o lantawon pa nila kung unsa o kinsa ang mga gamay na makatipid ang gobyerno. Lowest price, mga kasyargaw, lowest quotation sa maong proyekto o sa maong biddings, mga kasyargaw. Maong karon gidali sa gobyerno karon sa Kongreso nato nga maaprubahan na bill para na dali nga makapalit og bakuna sa wala na restrictions, mga kasyargaw. Ilabi na karon ang AstraZeneca nangayo og 20% down payment para na sa bakuna. Mga latest updates dito na sa kauluhan usab, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, og sa taga Bayod, Poblasyon 5, General Luna, sa mga kabayo. Salamat po, gikan na kang Ma'am Marife Antepasado. Salamat po, good morning. Paki-shoutout po, Kuya G, sa akong pag-umangkon dito na sa Sabang na si Dindo Coldura o Christy at Dodoy. Christy at Dodoy. Salamat sa ila kay sila an amo tag-istaran sa panahon na na-stranded kami sa panahon ng lockdown. Salamat karadyaw sa inyo. Gikan na kang Ma'am Regina Aldea. Yes po, magpasalamat gayud kita, mga kasyargaw, sa mga adunay mga malumong mga kasing-kasing andam mo tabang alang na sa mga nanginanglan. Salamat po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning po, happy viewing po kaninyong tanan. Samtang, mga kasyargaw, ang atong mga horoscope karong buntaga kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success. Sa Aries, mga kasyargaw, madawat nimo ang interesting advice aron malipayon ang inyong party karon. Lucky numbers 28, 52, 31, 11. Lucky color ultra blue. Samtang sa Taurus, ang imong heart to heart talk sa imong advisor karon mas maayo, mga kasyargaw. Lucky numbers 53, 25, 41, 19. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Gemini, mga kasyargaw, ang imong laraw sa great success muhatag sa imo karon. Lucky numbers 28, 151, 33, 46, mga kasyargaw. Samtang sa Cancer, kinahanglan karon, mga kasyargaw, og tabang nimo karon. Lucky numbers 32, 54, 13, 41. Og ang lucky color nimo karon are ivory white, mga kasyargaw. Ako na ang atong upat asa nga horoscope karong buntaga. Napailayang upat sa masunod nga minuto dinhi na sa tong programa Siargao TV News, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Department of Tourism o yun sa pagpasimple sa tourist requirements karon. Suportado sa Department of Tourism ang hirit karon sa DILG kon Department of the Interior and Local Government nga simplihan na lamang ang mga requirements o mga travel documents sa mga lokal nga panggamhanan sa atong nasod, ilabi na sa mga turista.
sumala ka nga Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga dugay na niyang gihangyo ang pag-streamline sa mga requirements alang na sa mga domestic travel sa nasod. Giingon usab ni Puyat nga ang pagpasimple sa mga travel documents makatabang nga ma-promote ang lokal nga turismo ilabi na sa mga lugar nga ang ekonomiya nagdepende gihapon sa tourism. Mga kasyargaw, mas maayo karon nga wala na daghan pang requirements ang kinahanglanon ilabi na sa domestic travel tungod kay domestic travel raman ang mahitabo mga kasyargaw. Apan sundon gyapon ang mga minimum health standards mga kasyargaw. Okay na ang latest updates karon mga kasyargaw sa kauluhan. Pa-shoutout po sa General Luna Purok 5 Kayong Store. Salamat po. Good morning Sir Kayong. Happy viewing. Good morning Kuya G. Pag-greet ko sa naglantaw sa imo programa karon na naa sa Barangay San Roque na sila ni RG Linaga, Rodyard Salvaloza, Henry Rod Orejas, Wilmar Morillo, Mindoya Bosito, Toto Gonzales og labaw na sa nag-birthday karon na adlaw na si Jolimar Porta. Salamat Kuya G. God bless. Ika na kang John Ross Salvaloza. Salamat John Ross. Good morning. Good morning Kuya G. Og sa ako igtagsa na si Ella Noguera Espinol diyan sa Poblasyon 4 General Luna sa may San Ramon. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po. Samtang ang dugang nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa Leo mga kasyargaw, mag-check sa imong schedule aron dili nimo kini makalimtan ilabi na ang mga appointments nimo. Lucky numbers 13, 24, 53, 46. Lucky color kiwi green. Samtang sa Virgo mga kasyargaw, kinahanglan mo gamit ka og positive words aron ma-confront nimo ang imong mga kaubanan. Lucky numbers 53, lucky numbers 41, 35, 56, 25. Lucky color, hot pink, mga kasyargaw. Samtang sa Libra, mag-review karon sa imong laraw sa kinabuhi. Lucky numbers, 53, 46, 17, 28. Lucky color, red, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, ayaw pag-practice og crash diet mga kasyargaw, makadaot kini. Lucky numbers 39, 18, 31, 28. Lucky color, caramel brown, mga kasyargaw. Ako na ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw atong atangan. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, adunay 564,865 ka total cases. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 1,414 as of 4 PM mga kasyargaw. Ang active cases 29,817 na. Ang mga nakarecover 522,941 na mga kasyargaw. Nadungagan lamang kini og 72 kagahapon. Samtang ang mga nangamatay karon 12,107 na mga kasyargaw tungod na sa komplikasyon sa COVID-19. Good morning pa shoutout family Graven, gikan na kang Graven Cervantes Patricia. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G og sa batch 2000 sa General Luna High School na si Mamerto Bansig na lumo ni Robilin Oraliza Bansig og kay Manager Clark Oraliza Gaga Nogalo. Salamat po, good morning Sir Kayong, happy viewing po. Salamat. Samtang ang ulahing horoscope nato karon mga kasyargaw, ang Sagittarius, ang imong romantic partner adunay ihangyo sa imo karon. Lucky numbers 53, 51, 26, 32. Lucky color cobalt blue mga kasyargaw. Samtang sa Capricorn, daghang buhat karon mga kasyargaw sa imong career karon mga kasyargaw. Lucky numbers nimo karon 13, 51, 29, 35. Lucky color amethyst violet. Samtang sa Aquarius, nana sa imo ang imong true love karon. Ang pingi kini. Lucky numbers 19, 35, 56, 21. Lucky color canary yellow. Samtang sa Pisces, daghan na ang imong natabangan aron magamit
ang gahom sa third eye nimo karon. Tabangan nimo kini sila mga kasyargaw. Lucky numbers 43, 35, 52, 16. Lucky color yellow mga kasyargaw. Mao kana ang mga horoscope nato mga kasyargaw. Giya lamang kini para sa pagkabot nato sa atong success. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Kamusta kamo? Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa pagtutok. Good morning Kuya G, pa shout out sa taga Kamaligan, Dapa, Felix Mantilla Jr. from Quezon City. Salamat po. Good morning usab kang Gege Himaw, nagwapa daw siya. Good morning kanimo din na. Good morning, magandang umaga po. Salamat. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panaguban dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayaran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ninyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana pagbantay makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. God bless us all. Good morning po. Salamat.